Kanta sa bini memorize pero Bible verse maglesod. Ay, sorry kung maglesod me o memorize sa Bible verse. Unya sa mga bini songs kay dali kaayo. Tinuod, dili jud siya maayo sa mata sa Ginoo. Pero pwede dili lang mag-judge ug appeal. Di ba naman pud sa Bible nga ang Ginoo ra ang naay katungod mo judge sa tao? So nganong nahurado naman pud hinuon ka? Charot, no hate ha. Kalma lang jud ta. Pero bitaw auntie, yes, I admit, di ta para sa uban nga maayo kayo mo memorize sa mga Bible verses. Well, yes, good for them. And God bless sa tanang mga naka-memorize. Og mga tigbasa jud og Bible. Wala tay bati nga masulti ana. We don't even have the right para magbugal-bugal. And mga rason kung anong dili ta maka-memorize or kung dili ta tig-read og Bible. Of course, tinuod nga dako kayog kaayuhan atong tanan kung mobasa jud tag Bible. Kay maski unsa ta ka pobre or unsa ka gutom, mabusog jud gihapon ta sa mga words of God. Pero honestly lang jud, same sa yang comment, it's true. Wa jud ko ka memorize sa mga Bible verses bitaw. But just a friendly advice lang pud ha. Yes, dili ta ngay mang judge, but you know, treating people right is better than memorizing Bible verses you don't even practice. Diba? Reading Bible is always good for our spirit. Pero what if wa man lang nimo buhatang mga verses nga imong gipagsag-o? Useless, di ba? So I think, while nag-memorize or nagbasa tag Bible, we should also pray nga i-guide ta sa Holy Spirit para motuhok og ma-apply jud nato tanan natong nabasa sa Bible. Og dili nato himuong rason ang pag-memorize sa mga Bible verses para i-judge ang uban. Og dili nimo angay hunahunahon nga mas labaw ka kaysa sa uban. And about Bini songs, sorry no, natrap magud ko in this fairy tale, but I don't wanna wake up in these dreams, baby. Charot. Bitaw, kalmahay lang po siguro tanong. Dili ta maninood o dili ta magbuot. Pero anyways, tabunan lang natong name kay bisag sinisakto siya siyang comment. Pero basig na yung ugban, wala ka uyon. So, dili ta gusto nga na yung mga way. Instead, comment here kung unsa inyong opinion. I'm willing to understand and learn more man pud. But before I'll read all of your comments, ako mamshi pa ang mangbasa sa tanan. So, if you're planning to comment hateful or mean words to me, then sorry in advance. Kay for sure, one click ra dayon sa mamshi. Sa Meta Business Suite, ang delete and ban. So, that's it for today's video. Ang dahil sa mamay, God bless everyone, and I thank you. Yeah, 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 yeah. Oh, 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 oh.